Hi bay, og sa tanang mga naminaw karon. Ako dai si Steph. Kini ako ang gusto nga ma-share ninyo. It's all about sa nabalihinan namo nga balay. Nakapalit akong papa og gulote og balay sa usa ka lugar dere sa Cebu. Dili man siya weird tan-awon nga makaingon kag haunted house kay nindot kaayo nga pagkabalay. Actually, giganahan ko pagtan-aw pa lang nako og una kay green ang kasagaran nga pintura sa balay. Og favorite color kay nako ang green kay bugnaw sa mata. Nindot pod ang location kay daplin ra og highway og daghang silingan. Pagbalhin namo, fully furnished na ang balay. Kung nindot ang gawas, mas nindot ang sulod. Nay 4 ka kwarto sa taas ug 2 sa ubos. Dako ra para namo kay tulo ra may kabuok ni Papa ug Mama. Pero kay amigo ni Papa ang seller, gihatag niya namo nga barato ra. Wa nay nagpuyo sa balay kay namatay na ang tagiya ug rush kaayo ang pagbaligya kay kinahanglan nila ang kwarta. First day namo na busy mi og pag-arrange sa mga gamit. Panghinlo sa mga sulok-sulok sa balay nga wa na tarong og hinlo sa caretaker. Ang resulta, pagkagabi kay knock-out dayon ko sa kapoy. Pero I think mga 3 AM to or mga 4. Basta ing ana nga mga oras. Nakamata ko kay dihay nag-istorya o wa gidto nako nakalimtan nga duha ka babae ang murag nagtabi sa gawas sa akong kwarto. Niingon ang isa ka babae nga dugaya man na sila manghawa. Nitubag po tong usa ka babae nga manghawa ara na sila ani. Manghawa na sila. Nakabangon ko dayon kay imposible nga naa may bisita nga ngit-ngit pa ug sure ko nga dili to tingog ni Mama ug Papa. Nanawag din ko sa cellphone ni Mama kay mahadlok kong mugawas kay wala man maningog among mga ero. Nangutana ko sa kong Mama kung naabay tao sa gawas. Idali-dali pukaw ni Mama si Papa. Ug giingnan niya nga naay tao sa gawas. Dinangutan na si Papa nako kung kinsa daw ang nag-istorya. Nitubag ko nga basta kay naay nag-istorya sa gawas sa akong kwarto pa. Sa mga to nga gigawas ni Papa. Pagawas ni Papa, wala siya'y nakita. Walay tao sa gawas. Gilibot na mong balay pero sarado kayo. Ningon si Papa nga basin nagdamgo ra daw ko. Tungod pod sa kakapoy sa gawas. Pero sure kay ko nga di gyud to imagination lang nako. Kinipod nga time, nagsugod nga nagkailaming genre. Kaatbang ra namo ilahang balay. Siya ang unang ni-approach nako nga gikan pa to siya nga gadyagi. Og ako kay nagsuroy-suroy sa akong ero nga si Mayor. Nangutana si Jan kung kami ba'y nakapalit sa balay. Nitubag ra pud ko nga kami. Ingon si Jan nga mga 5 years na sad sukad mi nakatukod og balay diri. Maayo kay naay magpuyoan eh. Nitubag ko nga naman, basig na ay mopuyo nga lain. Tubag si Jan nga, di isa nga gihadlo ka na ako, miss. Pero nakabantay ko nga naay laing nagpuyo, anang balaya. Ako siyang giingnan, nga sure ka. Pero nitubag si Jan, joke ra bitaw, miss. Gibawi ni Jan iyahang gingon
Unya musumpay unta ko pero nilakaw na siya. Kay mo trabaho pa daw siya. Wala ra pud to nako gimahin kay na-distract ko sa silingan pud namo nga niduol nako. Naay gamay nga negosyo si Papa ug Mama nga gipadagan, maong wala sila sa balay ug buntag. Dayon ako, doon ako'y trabaho from Monday to Friday. So Saturday and Sunday, ako ra gyud ang naa sa balay nga kauban sa among mga iro. Wakay ko'y na-feel sa almost a month na mo sa bago namong balay. Pero sa nagkadugay na, naka-feel na ko o weird. Naay time nga mokalitrag banha among mga ero, nga kanang paghot bitaw kaayo, nga murag naa sila'y kaaway. Ug ang naka-weird, walay tao. Sumotong pahilumon nako, pero dugay gyud sila mundang. Dayon og naa ko'y makatagbo nga silingan namo. Mangutana sila nga nag-unsa daw mi og mga 1 AM nga arang bipuha man sa mong balay. Og diha pa'y nagpiano. Ikatawan lang nako kay wa man may piano. Og tulog naman mi kaayo anang mga orasa. Og wa pa sukad mi nag-invite og among mga paryente. Sukad nga namalhin mi. Kami ra yun tulo sa akong mama ug papa ang naa kanunay sa balay. Og matulog na gani mi usahay og mga alas 9 sa gabi. Wala na nako nasulti nilang mama ug papa kay murag naa sila'y problema sa negosyo. Di nila isulti nako pero makadungog ko usahay nga nagka-problema sila. Wala pa sukad nagka-problema amo ang negosyo. 4 years na silang papa ana. Pero wa gyud ko nakadungog nga nagka-problema sila. Mas na-focus na kayo noon sila sa negosyo nga halos di na may magkitang tulo. Kay dugay na kayo sila manguli. Og ako, makatulog na kay kapoy sa trabaho. Og sayo pud ko nga mogikan nga wala pa pud sila ng mata. Every night nga mag-inusara lang ko sa balay. Di kay ko mobate nga mahadlok o mabalaka kung sa mga kawat o tulis kay naami kasaligan nga mga tigbantay. Duha ka Doberman og duha ka Aspin. Og agresibo gyud kay sila og maka-feel sila danger. Kay na may taas nga gate ang balay, buhian ako sila tanan og gabi. Ang uban sa sulod sa balay, dayon sa gawas. Kampante nako nga makatulog ana. Dayon, dihay gabi nga natingala ko kay sapa kay sila sa gawas. Sa dugay na kong uban sa mga ero, makasabot na dayon ko kung unsay meaning silang mga paghot og nakulbaan ko. Kay ilang paghot ana, nagpasabot nga naa sila'y gustong atakihon. Ako rao sa adto kay wa pa nanguli silang papa. Pero naka-experience na ko sa una sa daan namong balay nga dihay nag-attempt og pangawat. Pero tungod sa mong mga ero, wala na dayon. Mao na nga salig na kay ko sa akong mga ero. Pagawas na ko, diha ang isa na ako ka ero nga si Mayor nga nag-atang sa akong kwarto. Sige og paghot. Like, murag gusto niya iingon nga nailaing tao. Nagkagubot yun kaayo ang mga ero namo. Sumoto nga gadali-dali ko kuha sa kong phone ug nitawag ko ni mama. Pero out of coverage iyahang linya. Apil pod kang papa. Mutawag na unta ako sa silingan namo nga nakuhaan akong number. Pero sa kalit lang, nihilom ang mga ero. Wala na si Mayor dapit sa akong kwarto ug pagdungaw na ako sa ubos, naglubog na si Mayor ug si Captain. Anyways, name na sa mong usa ka Aspin. Ug ang usa ka Aspin ang ngalan niya kay Conce. Ug ang isa ka Doberman kay si Obama. Ug nikalit lang sila og kakalma. Naka-feel yun kog strange kay dili sila dali nga mokalma. And by the way, nikalit lang og panindog akong paghibon. And I don't know why.
Gitawag na ko si Mayor pero di yun sila motindog ug moduol na ako. So ako ang niduol nila. Gihawid-hawiran pa na ako ilang ulo. Nanungutan ako kung unsay nahitabo. Kay mura silag nangaluya. Wala na lang na ako gimahin nga base na ay daw tang tao. Pinigawas ko o gi-check ko na ako silang Obama o konsi sa gawas. Kay wa na gyud silang nagtingog. Og pareha silang tanan nga naglubog. Timing pod nga mao ang pag-abot sa sakyanan ni John Rail sa atbang nako. Og nangayo og tabang niya. Isulti pod nako nga basin dunay nag-attempt nga mosulod sa balay. Unusual jud kaayo nga dungan og kaluya among mga ero. So nagsuggest si John Rail nga ipatan-aw day nako sila sa vet. Pero walay nakita nga problema ang vet. Ug wa pod siya nakita ang sakit. Og nibalig rapod sila active. Ug aron ma-secure pod ang mga safety, gidugangan pa namo ang mga lock sa balay. Og another night na sad ang niabot. Nga ni anam og ka-worst akong na-experience. Ako lang gihapon isa ang naa sa balay. Na ako sa sala. Ga-video call me sa kong kaasen kay gusto siyang mubakasyon og Cebu. Pero in the middle of our conversation, nikalit lang siya gasta. Kay diha daw nitawag sa akong name. Ningon akong igagaw nga, namalig kay kauban, ikaw ha, bantay jud kang ante. Tubag ko nga, unsa? Ako ra lagi usa diri ba? Tubag siya nga, sure? Kinsa man tong lalaki nga nitawag diay. Nangutan ako kung kinsay lalaki. Dayon gitorn na ako akong phone ana. Para i-prove niya nga ako lang usa. Ningon akong igagaw nga ikaw lang usa. Pero kinsa tong galingkod? Nitubag ko nga naglingkod? Anak ko igagaw nga ayaw ragud ko binuangi be. Pagtuyok nimo dihay lalaki nga galingkod. Sumoto nga gipakita na ako niya ang ako ang palibot for the second time. Og ningon akong igagaw, arao, kinsa dayto? Ako siyang giingnan nga ayaw gyud ko binuangi kay ako lang usa dire. O adjud ko ga binuang. Pero ningon akong igagaw nga wapod ko ga binuang diha. Naayod ko'y nakita nga lalaki nga naglingkod. Nakalimot na ko kung unsay sunod na kong tubag sa akong igagaw. Kay nikalit lang og panindog akong balhibo. Seryoso kay siya nga na ako'y laing kauban. Ug para ma-distract akong kaugalingon, gi-change na ako among topic sa usa ka something funny. Nitindog ko aron mo saka sa taas. Diha si Mayor nga naglubog dapit sa kong kwarto. Pero nakurat ko kay iyaha kong gipaghot nga murag wa siya makailan ako. Gipahilom na ko siya pero iyagyud ko ang gipaghot. Kanya modol unta ko pero murag stranger gyud ko para niya. Kay suko kaayo nga moatake siya sa kuha. Kung mo-attempt pa kog duol. Sa tanan namong iro si Mayor ang pinaka-paborito nako kay mosunod dayon og command og aggressive kaayo og makasense og danger. Dili gyud siguro kaundangan og nagginawa pa ka. Gikatawan pa ko sa kong igagaw kay wa na daw nakailan nako ang ako ang paborito nga iro. Nakulbaan ko kay lain na gyud og behavior si Mayor nga wa na lang gyud ko maglihok. Sige lang ako siya tawag until finally naka-recognize na siguro siya nako. Og nihunong na siya paghot og niduol sa kuha. Natingala gyud ko nga nikalit og wa na makaila si Mayor nga wa pasukad nga iyaha kong gitarit og ingato.
Sumoto nga na dayon ang bakasyon ni Emmy nga akong iagaw sa mua. I am so happy nga at last. Dili lang permi iro akong makauban. 3 weeks iyang bakasyon og kay trabaho man ko pagkabuntag. Usahay siya ray mahibilin og usahay pod ubanan siyang mama. Ug naatoy time nga kami lang duha dito. Naa ako sa kwarto. Busy og panghinlo dayon si Emmy dito sa sala nga nagtan-aw og TV. Pag naog nako natingala kong Emmy, kay nikalit lang og siga ang mata nga nakakita nako nga ninaog. Nangutana sa Emmy kung nga ako gikan. Nitubag ko nga gikan ko sa kwarto ng hinlo. Ningon sa Emmy, ninaog ka ganina mga 2 minutes ago. Pero niingon ko niya, nga karon pa man ko ninaog. Ngano di ay? Ningon siya, nga pagtarong diha ba? Kinsa man di ay ang naa sa siya. Tubag ko niya, ambot lang, dito man ko sa taas gikan. Ningon siya, ayaw gyud ko binuangya ba? Nakalak gani ang CR og dihay nitubag nako og imuhang tingog to. Nagtinan-away na lang ming Emmy kay pareho ming seryoso sa mong gisulti. Aron matubag ang mga pangutana, kaming duha ang niadto sa CR. Pero wala man nakalak. Pag-abaripon namo, walay tao sa sulod. Nakasinggit pa may galit kay ni paguhot si Mayor. Sa hapit na 2 weeks ni Emmy sa mua, gusto na unta mukat sa iyang bakasyon kay na daw siya something nga ma-feel sa mong balay. Dugay na sad kong naka-feel ana pero gibaliwala lang nako. Pero si Emmy, di na unta niya kaya pero pagkakita niya sa mong silingan na bag-o ang desisyon sa gaga. Kay nagka-crush daw siya og nakaingon ko nga si Janrel iyang gimi. Ang igsoon man di ay ni Janrel. Excited kay siya kay personal pa mig-invite ni Janrel kay birthday siyang mama. Dugay kay siya na human og pangarte bisag ana rami sa silingan. Og mga alas 6 yud to, nanabok na mi sa atbang nga balay og nagbasol ko nganong wa ko ni awat ni Emmy. Kay daghan miday kaayo og bisita silang Janrel. Maklaro kay nimo nga mga social. Siguro kauban to niya sa work. Naulaw ko sa kong attire kay naka-chinelas lang ko day naka-t-shirt og naka-shorts og wa ko na-inform nga social day og maka-birthday among silingan. Kaingon ko bag inato lang kaayo nga hikay. Gamay ra man gud ang naka-park silang atubangan. O bandi ay silang likod nga lote naka-park. Tapos sayag pa gyud kaayo ilang suga. Well, si mama ug papa bag-o pa man silang abot. Wa na sila nag-ilis so naka-semi-formal pod sila. Pabaga na lang ko og nawong kay ulaw na kaayo kung muuli pa ko dahil inigbalik kay nakailis na. Gi-entertain mig maayo sa pamilya nilang General og kilig kay si Emmy. Kay kanunay mo duo lang igsuo ni General namo. Dihay mga silingan pod namo nga niya. Dito ko naki-close nila og niabot ilahang topic sa mo ang bag-ong balay. Wala kay ko nakapangutana og unsay history aning napalit na mong balay. Ang nibahuan lang nako, namatay na ang tagiya. Ug wato siya naminyo, mao na nga ang iyang igsuon ang ni-renovate og nibaligyan. Nahibaloan nako ang history sa balay gikanila. Sa wala pa natukuran og balay ang lote. Na daw nay dakong kahoy nga nagtindog ug kay nagplano man ang tagiya sa yuta nga tukuran og balay. Gusto sa tagiya nga putlon ang kahoy. Pero sa wala pa naputol, gipadamgo daw ang tagiya nga dili hilabtan. Pero gibaliwala to ug gidayon og giputol ang kahoy. Dayon namatay ang nagputol sa kahoy. Giatake sa kasing-kasing. Pero wala to nakapugo nga matukuran og balay ang lote. Pero sa hapit na mahuman ang balay, namatay pod ang engineer. Dito na nakadecide ang tag-iya nga ibaligyan ang yuta ug wa na tiwas sa balay. Ug dihay nakapalit.
Aguna ang tag-iya sa yuta ug gipadayon niya ang pagtukod sa balay ug nahuman gyud niya. Pero gibaligya na po niya sa lain ang house and lot na. Daghan daw kaayo ang nitan-aw og niangay pero kanunay nga dili mo dayon og palit kay dugay daw kaayo na halin. Gipuy-an pa daw to sa paryente sa bag-ong tag-iya aron maoy mo maintain sa balay. Pero kanunay nga magsakit ang nipuyo ug kanunay nga ma-ospital mo nang wala ra sila nagdugay. Dayon dihay ni interesado na pod sa balay, mao na to ang gipulihan namo. Siya ra ang nagdugay ug kanunay daw nga bibo ang balay bisag gabi. Murag daghan daw kayo og tao sa sulod. Pero wala sila'y mabantayan nga daghang muanha o mosulod gawas sa gate. Kanunay gani nga way motuba ug naay muanha. Ug mas nanindog ilang balhibo nga pagkahibalo nila nga wala diha ang tag-iya. Ug panalagsa ra mo uli ug walay tao kanunay ang balay. Sa balay mismo namatay ang tag-iya ug kalit lang kaayo. Wala daw kahibaloan na ang igsuon sa tag-iya nga nagpaligya namo sa history sa yuta ug sa balay. Opo na nila gipanabi sa uban kay mao pod na giingon sa mga tigulang sa silingan nga baliwalaon na lang daw ug dili sila manghilabot. Nisulti sila nga dili daw sa pangpanghadlok namo pero aron mag-amping mi kay naay laing nagpuyo nga kauban namo. Na-recall jud tanan nga na-experience nako nga mga strange feelings ug mag-inusara ko nga naay maglakaw sa hagdan, muagas lagkalit ang gripo, usahay makadungog ko na ay mag-istorya. Nakaingon lang ko sa silingan ra. Pati ang behavior sa akong mga ero, ang usahay na sila'y paghuton bisag walay tao. Nanindog yun akong balihibo kay nakaingon kog safety na ko sa sulod sa mong balay. Pero naaday sa sulod mismo ang problema. Dahil ni suggest sa amin nga pablisingan daw ang balay. Pero dihay nitubag nga kadaghan na daw na nga gihimo sa mga tag-iya. So nalibog ko kung unsay among buhaton. Pag-uli na mo, giingnan din ako silang papa sa kunibal. Ug nakurat ko sa giingon nila nga dugay rapod silang nakahibaluan. Kay dihay nagsulti pod nila ug kundi lang namo sila hilabtan, dili pod sila manghilabot namo. Dili lang ako padaog sa kahadlok o kanunay nga mag-ampo kung ako lang usa. Sa emi nga mo-extend pa untawag another week, pagkabuntag, nananghi na dayon namo nga muuli na ug di na daw niya kaya kung siya'y mahibilin ug manglakaw mi. Namingawan noon ko paglakaw niya kay banhaan kay to siya kayo ug bibo mi bisag kami lang duha. Sumoto nga nibalik nga mga iro na lang akong kanunay nga kauban o kaistoryahan. Especially si Mayor, kay siya ang ganahan na akong mabugahan kay murag sulod yun niya sa utok akong tanang isulti. Sa tanan akong problema, sila pa ang mas nakahibalo. Pero bisag dili sila madubag, they are good listener to me. Di man sila makaistorya, pero makita na ako nga makasabot po sila sa akong na-feel. Og ipa-feel nilang wa ko mag-inusara. Mo nang I love dogs. Sumoto nga ni samot o gabisi pagod silang papa. Ako na lang yun permi sa balay, nga murag wa ko'y kauban nga pamilya. Pero naaday pud ko'y laing mga kauban. Di lang na ako makita. Nag-inusara ko nga mag-breakfast, lunch, o dinner. Nanad ako sa una pa lang pero makahila ko usahay nga nakaingon ko kung makatrabaho na ko, ma-enjoy na ko sa life. Pero, maumanday gihapon nga iniguli na ko, walay pamilya nga nagpaabot. Nadugangan pa akong stress sa work. So I decided nga to make close friends sa mong mga silingan. Na may mamaligya o mga street foods sa dool rapod sa mong balay. Dito ko magtambay every Saturday and Sunday. O ako maglisod o approach kay tabian pod ang tendera.
Hangtod sa mutabang na lampod kog baligya niya kada hapon, aron malingaw ko. Kay daghan po siya customer, og libriho na lang ko niya siyang baligya. Usahay na imuduol nga magpadungog-dungog og single pa ba daw ko. Mga tawa na lang ming ate, kay basic appeal pod ko nga mahalin. Tigpalitan pa si General so usahay magkaistorya min duha. Og nakakuha pa siya sa kong number, kay in case of emergency daw. Nako'y laing matawagan nga silingan, ilabinag ako lang usa kanuna. Kay na-close na ako si Ate Belen, pabistahon ako siya usahay sa mong balay. Nahadlok pa siya kay dagko og daghan kog iro. Mao na nga sa kulungan kanunay silang mayor kung naa si Ate Belen. Pero nikalit na lang og ingon si ate nako nga magbantay daw ko kanunay og kanunay nga magampo. Ningon siya na pagpanamin manggod nako sa inyo haday, unya nakita ka nako, wala kay ulo. Akong giingnan si Ate Belen nga basi nagbinuang rasi. Pero niingon siya, nga ako nagbinuang day. Tinuod yun di ay nga naay lain aning balaya. Wala lang ko nakaingon day nimo kay na-shock ko. Lain man daw nang makita og ingana. Nangutan ako kung ngano man day. Ingon siya, nga tilimadon daw na nga naay daotang mahitabo nimo. Pero basig na sayop lang ko. Kay medyo daot na pud akong mata. Pero maayo man ang mag-amping pud na. Sumoto nga gi-check dayon nako sa samin kung naa pa ba ko'y ulo. Pero thanks God kaayo kay naa pa man pod. Nahadlok pod ko sa gingon ni ate. So whole night nagbasa ra kog Bible. Kay wa ko ni batig tulog. Niabot na lang silang papa. Ipapapugkalit sa kong mind, what if mawala ko? Mingawon pud baka sila na ako. Mas taas pa siguro may time nga nag-uban sa akong mga ero. Compare nilang mama o papa. Lonely kaya akong life sa tinood lang. Nako'y mga best friends, pero pariho na nga naay pamilya. Sa workplace pud na ako, dili ko tig-uban silang mga lakaw. Gusto na lang kong magpuyo sa balay, kauban sa akong mga ero. Malipay pa siguro ko og makita gyud nako ang laing nagpuyo sa balay namo. Makaibog lang nga bibo sila kanunay. Pay sa mga ingon sa mga silingan. Basin pwede nga makijoy na lang ko nila. Kung pwede lang. Sumoto nga gikan ko og work. Og mohapit man gyud ko ni Auntie Belen. Aron mos na kay librihon naman ko kanunay niya. Di siya gihatag nako nga mga bulak og teddy bear. Kay diha daw ni hatag nga para daw nako. Nangutana pa ko kung kinsay gahatag. Pero ningon si Ate Belen nga dili daw siya magpaila. Secret admirer daw. Pero tigpalitan daw siya di adto ilahang ka Ate Belen. Nakapangutana pa ko kung anong di siya magpaila. Dito ba si Ate Belen na kaila naman ni Muday? Ayambot ako'y gikilig ninyon do. Gipagusto ko si Ate Belen pero di gid siya motugan. Mahibaw-an ra daw na nako pohon. Og pagka Saturday ato, wala na ko ipalagpas nga tibok hapon ko diha ni Auntie Belen. Aron mailhan nako kung kinsa ang ako ang secret admirer. Kada na mo palit nga medyo hitsuraan. Tan-awon ako si ate og mo react ba pero wala. Og hantod nga nigawa si General silang balay og nipalit. Nikanta lang og kalit si ate og It Might Be You nga song. Nakagets din ko nga si General ang gingon ni ate. Wala ko ipakita nga nakahibalo nako pero actually gikilig pud ko pagkahibalo nako ang si General. Pero wala yun nakapugong si Ate Belen og niingon. Ngayon sa pa may dugaya ninyo dayoy. Ako, naminyo ako 18 pa akong edad. Kamo, pila na may mga edad ninyo? Ningon si Jan, nga di pa gani ko sure og sugton ko anita. Tubag si Ate Belen, unyag sugton ka doy. Pakiyawan ni muning ako ang tinda. Naitubag si Jan, nganong dili gud. Pero ako siyang giingnan,
Nanguyab day ka. Tabag si Jan, pwede di ay. Wala na ko nakatubag kay naglibog ko kung sa isulte. O according pang Jan, nga silence means yes man daw. Sa moto nga nangyab si General sa ko. Wala siya mahagog pamisita kay pila ra kalaka nga nana siya sa mambalay. Niatubang pod siya nilang papa og wa siya nagka-problema kay gusto pod nila si Jan. Depende na lang daw nako o gusto pa daw pod nako si Jan. Nako'y boyfriend sa una pero gabulag mi kay dili nako mahatag ihang gusto. Dili niya marespeto akong desisyon o dili pod nako ma-fulfill iyang needs. So nag-decide mi nga tapuso na lang. So I learned my lesson nga pilion nako ang lalaki nga dili lang uwag ang giapas. Awkward man ang isulti pero giprangka nako si General nga traditional ko nga pagkababae. No marriage, walay mahitabo sa mundo. Pero okay ra daw niya. Way kaso daw kay tagaan lang nako siya panahon to prove nga wa siya mag-apasa na. Siguro mga 3 weeks ra siyang nanguyab o gisugotan nako siya. Walay hassle kay og moabre lang ko sa bintana sa bakante nga kwarto. Makita na nako si General sa ato. Then I decided nga mobalhin na lang sa pikas kwarto nga kaatbang gyud sa balay nilang siya. Aron igmata nako. Igaw na lang kumuabre sa bintana og makita kong boyfriend sa pikas balay. Sukad nga nibalhin ko og kwarto, kanunay na lang nga makamata kog galit og sometimes maka-experience kog worst nightmares. Ug hantod sa naka-decide ko nga mobalik na lang sa kong daan nga kwarto. Kay usa ka gabi ana, nakamata ko kay tugnaw kayo nga natingala na lang ko nga nag-abri nata ng bintana sa kwarto. Nag-sure man unta na ako nga lock tanan. Pag human ako sirag balik o padong na kumuhigda, nikalit lang o katumba ang lingkuranan. Nakasinggit ko sa kahadlok o nidagan ko padong sa portahan. Pero dili ko kaabre sa doorknob. Kamurag na ay nagpugong. Nakapangay og tabang nilang papa o gasigi og singgit. Kay gila ko sa sulod. Og nanindog yun akong balhibo. Kay dihay tao nga nagtalikod sa bintana. Mura kog makuya pa na gyud, ug wa ko naabrihin nilang papa. Natulog pa ko silang kwarto kay mura gimata-mata ko sa kuang nakita. Gilakto namong kwartuha ug wa na gyud ko ni balik og sulod. Dayon kanunay na nga mag-dinner si General sa balay, kay ubanan ko niya hangtod sa mabot silang papa. Bisag na anak ko sa kwarto natulog, ana gihapon siya sa sala nga magulat. Usahay ana siya makatulog. Pangutanon ako siya naa ba siya ma-feel nga something. Nganiya, ikadaghan na daw. Mukalit na lang og panindog iyang balahibo pero baliwalaon na lang daw niya. Night-time nga mag-dinner min duha. Pero naay mukalit og panagan nga padong sa taas nga mga bata og tingog. Binuangan na lang ni Jan og singgitan niya paghinay aron dili mga pihang. Parehas ni Ate Belen ay nakita po si General nako. Padumi nga mga lakaw kay madtuon ta aming duha sa birthday siyang co-workmate. Nanamin ko sa amin namo sa sala og diya si General sa akong likod nga naglingkod sa sofa. Naghulat og ano sa kumahuman ug pag-atubang nako niya. Nakalitan ko sa pagbira ni General nako palayo sa amin. Nahadlok kaayo iyahang naw. Sige siya gunit-gunit sa kong ulo. Nangutan ako niyag na unsa siya. Nitubag si Jan nga ayaw na panamin ana. Ilabay na ninyong sa mina. Dili ta mo dayon karon og moadto tag simbahan staff. Ningon na si Ate Belen ani nako. Ug ako na ang nakita ug dili ni nato ibaliwala na lang. Ako siyang giingnan. Basig na sayop lang mo. Basig na alay hugaw ang samin. Giotro og patalikod ni Jan sa samin niya nag-atubang ko niya. Ningon siya nga dili na pareha sa una nga iyahang nakita. Wajud mi ni dayon sa mong padulngan nga gidala ko ni General sa simbahan. Pagkahuman, itaretso ko niya silang balay. Ug wa ko niya papauliya ng adlaw.
Kaya nitawag silang papa nga dili sila makauli anang gabi na. Si Janre lang ang nisulod sa balay og nagpakao nilang mayor. Sa moto, nga di man sa dili ko motuog mga gitawag nilang pamahiin. Pero kampante ko nga siguro, gidulaan lang sila silahang imagination, silang Ate Belen o Janre. Pero aron makampante si Jan, ana siya nga magkatulugan ko sa vacant room sa ubos. Labi nagdi mo uli silang papa. Gihimo na niyang ikaduhang balay ang amua. Gunatoy time, nga wala si Jan kipadala niya sa iyahang boss o sa ka-branch nila sa Bohol. 1 week siya nga nag-stay dito pero gibilin ko niya siyang mga igsoon. Si John Ray o si Joanne. Araw na gihapon ko'y kauban kung dugay silang papa. Then gabi na to. Mga around 7 p.m. Nanghugas na kog plato og nananghin ako si John Ray nga muli sa kay na siya'y kwaon. Kwapon ni balik si Joanne. Mga 5 minutes siguro to sukad nilakaw si John Ray. Nagtrapon ako sa mga plato ug baso. Pagbutang nako sa plato sa cabinet, naay nagtindog nga babae nga nagatubang sa among lamisa. Og nagtalikod ako. Same sa suot ni Joanne paglakaw niya. Ingon ko, nga makuratan nun po ko ni mo Joanne. Asa si June? Og nipadayon lang kog butang sa mga plato pero walay nitubag na ako. Paglingin ako balik, wa na ko'y kauban. Mingaw kayo ang balay. Og diha si Mayor nga nagtan-aw sa akong gitundugan. Og dili si Joanne ako nakita. Mura ko giarsa pagawas sa mong balay. Og tungod sa akong kahadlo, kuan ako nagtan-aw sa kalsada. Og gusto na akong motabok ilang genre. Wala ko bantay nga dihay nagpado nga motor. Ug kung wala makaliko ang driver, ambot lang og asa ko nilagpo. Di pa gyud nako time tong orasa. Sa moto nga gitabangan mi sa mama ni Jan nga ipa-blast og utro ang tibok balay. Tungod sa akong na-experience. Gianha mig pare aron ma-blast og ma-offeran og prayer ang mga souls kuno nga namoy. In the middle of our prayer, I think ako lang siguro ang nakabantay kaya wala man sila nag-react. Nga nilutaw ang usa ka kandila nga diha sa lamesa sa kilid namo. Kaingon ko gimata lang ko, pero nilihok yun ang kandila. Nga siya radayon ang napalong og galit. Nawa man tay hangin. Nangurog ko pero di ko gustong madistract silang tanan. Nipiyong na lang ko ug nag-concentrate sa prayer bisag nagtulo na akong luha sa kadlo. After sa blessing, nakampante na silang papa nga safe na ang balay. Og nakampante na pud ko pagkahuman. Kay nalinawan akong huna-huna sa mga advice ni Father. Pero wala ko gisultihan sa akong nakita. Peaceful kaayo kong pagkatulog that night. Nga bisan damgo, walay nahitabo. Digaan pud akong pamate. Og every morning na nga magbasa min tulo ni Papa og Mama og usa ka Bible verse sa dili pa mi malakaw. Ang mga old furnitures ug ban pang mga wala may makailang nga gamit nga nabilin sa balay from the previous nga tag-iya. Among gipanglabay o gipangasuno. Bag-o tanan nga gamit among gipamutang. Dayon a week after sa blessing, wala ko'y duty adto nga time ug nakatulog ko sa sofa sa sala. I don't know if damgo lang ba to og nakamata yud kog tinuod. Kay pag open sa kong mata, gilibutan kog mga tao nga wala ko kaila. Mga lalaki ug mga babae. Tinaw kay akong nakita nga makaingon kog tinuod yun. Pero di ko makabangon ug di ko makalihok. Di pud ko makasulti. Nagsigara akong mata nga nagtan-aw nila nga naglibot na ako. Ug gusto kong mupiyong kay hadlo kay sila tan-aw. Pero dili na ako mahimo. Dili ko makadescribe sa ilang mga gisuot pero di ko makalimot nga nay itom nga nakabakos silang hawak. Ug ang hadlok, ang ilang mga mata kay walay sulod.
Nag-ana mo kahuot akong dughan og naglugos og ginhawa. O gusto kog mosinggit pero dili mo buka akong bapa. Nga murag ni ok akong dila og ni utong nakugtaman. Kay gipugos nakong naay mo gawas nga tingog nako. Gamay na lang siguro maputol na akong ginhawa. Pero murag gihulbot ang nakabara sa akong ginhawaan. Kaya gikalit kog bangon ni Janrel. O giuyog o gisagpa pa ko niya. Kaya wala na ko nagtingog o nagsiga na lang daw akong mata. Pagabot niya nakaingon siya nagmata lang ko. Kaya nagbuka man akong mata. Pero pagtawag niya, di daw ko mutubag o pagtutok niya na ako. Wala na mamilok akong mata. Mao na nga nataranta siya og paggunit nako nga nanggahi na og wa siya laing nahimo kundi nasagpa ko niya aron mo. Nihilak na lang ko pagkahuman kay grabe kay akong kahadlok og magsigig balik na ako ang ilahang mga porma, ang ilahang mga nawong nga walay mga mata. Bisan sa pagpiyong sila gihapon ako makita. After ato si General na ang ni-suggest nga mangita miglaing balay kay basig unsa na say sunod mahitabo nako. Pero wala pa mosugot si Papa ani. Di daw mi ang kinahanglang manghawa ug ang mga nagpuyo sa balay ang dapat manghawa. Sa nibal-an ni Jan, he insisted yod nga adto na lang daw ko sila. Pero maulaw ko kayo sa iyang mama ug papa. Buotan man sila, pero di pa yun ko komportable nga adto ko kanunay. So napugos yun si Jan nga adto na lang siya sa kwarto namo sa ubos. Ug tanang gamit niya iyahan ang gidala aron di na siya mag-uli. Ug muli man gani siya, iyahayod ko nga ubanon. Gibabalhin ko niya kwarto. Dito nako sa tapad niya nga kwarto sa ubos. Aron dali ra ko niyang Dito nako sa tapad niyang kwarto sa ubos. Aron dali ra ko niyang maadto. Ug dili ko kaayo maadto. Pero sa kwarto nga akong nabalhinan, makadungog og babae nga magham. Murag inahan nga nagpatulog siyang gamay nga anak. Manindog na pod akong balihibo kay ang tingog naa lang sa sulod sa akong kwarto. Ug duol lang kaayo nako. Manangpit kong Jan pero di gid siya motubag. Ug motawag ko gikan sa kwarto, ingon niya, wa daw siya tingog nga madunggan. Nakahangyo na lang nako si Jan nga magtapo lang may kwarto, pero dili may magtapat. Ana siya nga sasalog lang daw siya, din ako sa bed. Pero wala ko musugot, kay unsa nalay huna-hunaon nilang mama. Pero nausob na pod ang mga setting sa niabot akong duha kay agaw nga nangitag kaabangan kaysa Cebu sila magtrabaho. Gi-offer din ako nga sa mua sila magstay ug maribre pa sila sa balay. So nisugot dayan sila. Napugos na po og balik si Jan sila ha kay puros may babae. O ako ningon nila nga namin laing kauban sa balay nga di makita. Wala na lang yun ako i-share nila ang past experiences nako aron dili sila mahadlok. Sila ang ni-occupied sa 2 vacant na room sa taas ug nibalik na pod ko sa daan akong kwarto. Parehas may nga mga manarbaho ug buntag so walay mahibilin sa balay. Kini si Matet nga igagaw na ako, dugay yun kay ni siya matulog kay naa pa siya sideline nga online. Natingala na lang ko nga one morning nga nag-prepare mig pamahaw. Nikalit og pangutana si Matet na ako. Steph, naay pianist to silingan ninyo? Dugay kay siya mo mag-practice ba? Nitubagar pod ko nga basin. Ningon si Matet, nga bisag 12 AM na, gasigi gihapog piano. Pangkaraan ra ba kayo? Ningon pa si Lynn nga usan ako kay gagaw, nga basi gitiawa na kadihate, kay dugay manggod ka matulog. Itubagar pod ko, nga usahay bitaw kay naay magpiano sa silingan, basin mauna. Pero wala mi silingan nga naay piano. What I mean, silingan kay ang silingan namong dili makita. Di ko gusto mahadlok silang duha so I just keep my mouth shut sa piano thing nga nadungog ni Matet. Every night daw niyang madungog.
Pero sa layo man po daw ang tingog, mo nang nakaingon siya nga sa silingan ra. Dayon silin kinangutana siya namo kung kinsay ni sulod siya nga room nga lapok og tiil. Pero dagko nga footprints ang nakalaka. Ug di gyud to amoa. Nakulbaan ko kay gipafeel na sila nga dili lang kami ang nagpuyo sa balay. Matong wala ko'y choice kundi ang musulti sa tinuod. Gisulti na ko to while nang grocery mitulo. Abi na kog mahadlok sila, pero ningon sila nga mas mahadlok daw sila nga dako ilhang bayro non sa boarding house. Ug mahal daw kuno kaayo ang mga palitunon dari sa Cebu. Makatipid gyud daw sila kung naa sila sa balay. Sa mga to nga di man mi mga talawan, pero mag-share mi sa usa ka room. Pag uli na mo, impake din silang met o glin og nibalhin sa kong kwarto. Nalipay pud ko kay di na ko magmingaw og mag-imagine og bisag unsa. Dili man sad gamay akong room og tama lang yun namon tulo og naa pa may bantay nga si Mayor. Kay mao man iyahang naandan nga pwesto suportahan gyud na sa akong room. Komportable kay ko nga walay space sa bed kaysa ako lang usa maka-feel ko something creepy like usahay. Makamata ko nga wala na ko'y habol ug makita na lang nako nga naa na dapit sa kumpultahan. Si Matat jud ang dugay matulog namong tulo. Kay bisan scary daw among balay, mas scary pa daw og di siya mokayod og trabaho. Kay wa siya mapadala nga tuition siyang mga manghot. Nakabangon na lang kog kalit usa ka gabi kay dihay kusog nga nasinggit. Og pagtanaw nako ni Matat, busy kay siya siyang laptop og naka-headset pa. Nangutan ako niya kung nisinggit ba siya. Pero nitubag si Matat nga, nganong mosinggit man ko? Gidaman ka ba? Sa moto nga niingon na lang ko nga basing nagdamgo ra gyud ko. Muinom man ta kog tubig nga gidala namo sa kwarto, pero nahurot na pagtanaw nako. Magpaubanan ako ni Matat pero nakita na ako nga busy kay siya. Sumotong ako na lang ang ninao. Pasigaon yun namo ang tibok balay the whole night, pero natingala ko. Diha pa ko sa sala kay sa kusina nga part naka-lights off na. Nakanaog na ko sa hagdanan pero na ako'y na-feel nga something kanang manindog na imong balahibo sa kabugnaw. Bitaw. So nakadecide din ko nga mobalik na lang pero sa dark nga part sa kusina na ay something nga nagputi. Musaka na unta ko pero kung lawas di mo sunod. Kung mata di na matangtang sa kusina. Ug na-curious ug unsa ang nisihag na puti. I don't believe nga nag-exist ang ing-ani nga gama ra na sa mga horror nga salita. But now, I can testify nga ang white lady is tinuod siya. Wala pa siya'y tiil. Wala po'y kamot. Kay taas kaayo nga bestida iyang gisuot. Og di na ako makita iyang naong tungod sa kangit niya. Gikan sa iyang gitindugan, I don't know og naglakaw ba siya o naglutaw. Nipaingon siya sa mga cabinet, dayon nawala. Tungod sa kasya ko anak ko makaliho. Mura ko gisabligan og ice bakit sa kabugnaw nga akong na-feel. Naulian nang ko kininaog sa mata. Sumoto nga gadali-dali yun may o gibita yun ko ni Matat pasaka. Kay murag ni gahi yun akong tiil. Ugwan ako makasabot sa kong gibati. Natulala na lang ko og di na ako maklaro ang mga istorya ni Matat o gilina ko. Hangtod nagbuntag, wa may batiya og tulog ug magsige na lang may paminaw sa palikod. Ingon pa sila niya na sila'y kaila nga kahibalo daw about anang mga paranormal. Pero dili yun daw professional. Gusto nta na mo sulayan, pero dili masugot si Papa. Dili na lang daw namo sila kanunay nga hilabtan. Og niingon pa si Papa nga nangita na daw siya laing balay nga among kabalhin. Niingon pa si Mama nga pwede daw kong mag-apartment, kauban akong mga igagaw.
okay raman daw sila ni Papa. Mag-pray lang daw gyud sila kanuna. Sa mga to nga medyo na-relax ko, knowing nga temporary lang ang mga pagpuyok sa balay. I-consider na gyud ni Papa nga kinahanglang mamalhin gyud mi. Pero ang mag-rent og apartment, di na ako mahimo. Kay aside sa mosamot og kalayo ko nilang Papa, malayo pud ko ni January. Determinado pud kong magstay na lang kay giunungan ko nilang mata. Di pud sila manghawa. Pero nagkasinabot yun minglin og mata nga paadtoon namo sa balay katong kaila nila nga kahibalo about sa paranormal. Dili lang mi mananghid sa kong Papa ug among ingnon lang nga friend rato namo. Sa mo to nga nisugot jud ko sa ideya nila. Gipaanaha namo si Mina. Friendly siya og pretty pa jud. Dili siya creepy nga pagkatao. Og 39 years old na siya. Nariman siya namo nga dili siya magdugay ug wa na lang mi nangutana sa rason basig naa lang pud siya laing lakaw. Diha pa mi sa gate og nag-atubang min duha. Gigunita niya ako ang kamot. Ingon siya nga always pray lang kay duulunon ka kaayo ug ayaw kanunay pag inusara ug ayaw palumos sa kaguon. Wala pa ganay siya makasulod na nindog na akong balihipo siyang gisulti. Nakahibalo siya kaayo nga sukad pa pagkabata permi kong maginusara ug permi maguol. Si Matit og Lynn kinagtagsan og dala og rosary kay in case daw og naay magpakita. Nisunod lang mi ni Ate Mina og nakulbaan ako kung unsay sunod niyang makita. Pero wala siya'y tingog pagsulod na sa balay. Igo ra siya ni tan-aw sa mga kwarto ni stay og pila ka minutes sa sala. Dayon na nanghid na nga mulakaw. Din sa dihang naa nami sa gate nagistorya. Ingon si Ate Mina, Steph, pagbantay kay ang uban, nagtan-aw nimo. Ingon pa si Ate Mina, na pagsulod niya, na daw ni sugat niya. Nasa sala, nasa kusina, ug naa sa mga kwarto. Ug ningon pa si Ate Mina, nga mga demonyo na sila. Ayaw mo palingila nila. Bisag unsa may inyo makita, hinimo lang na nila. Usahay magpakaron ingnon silang mga tawo nga namatay na pero dili. Lahi kay ako nakita. Mga gamahanan sila. Dili madali nga mapahawa ninyo dali. Nangutaan na may kung unsay angay na mong buhaton. Ngayon sa Timina, kung magpakita sila ninyo, isangpit ang ngalan ni Jesus Christ aron mawala. Pag-ampo ug hugot nga pagsalig nga dili mo nila mahilabtan. Nakoy hatag ninyo nga number. Mas professional sila aning problemahan. Kuntakan ni ninyo og porsigido gid mo kaayo nga mapahawa sila. Kani sila ang mas nakahibaluan. Paglakaw ni Ate Mina, wala din mi nanulog kaya nangurog pa mi sa mong nahibalaan nga nagstay mi sa lugar sa mga demonyo. Naglingkod min tulo sindahan ni Ate Belen og nagproblema og usawa na mo paglihok sa balay nga dili mo singgit sa kahadlok og naay magpakita. Sumoto nga after 2 days, nag-impake na gyud silang duha kay nakakita nagkaabangan nga duol pa sila hang gitrabahuan. Nakasabot na lang ko nilang duha kay di gyud lalim og mahadlok nga ultimo pangaligo magdungan paming tulo sa banyo kay di mi gustong mag-inusara. Ug sa situation nako napugos pud kog tabok ilahang dyan kay wa na gyud ko'y kauban ug mas nahadlok na noon ko sa gisulti ni Ate Mina. Dito ko sa kwarto ni Joanne nagstay. Maulaw ko pero wala ko'y choice. Sa balay nilang Janrel makatulog ko og maayo nga walay laing ginahuna. Di parehas sa mua nga nag-imagine akong naa ko'y tapad nga lain. Gibingaw ko sa ko mga ero pero dili na ako sila pwedeng mauba. Kaya naapoy mga ero silang Janrel ug nag-worry kog samot kay si Mayor. Nikalit na lang og di ganahan mukaon dahil nikalit og suka.
Gidali din namo ni Jan og dala sa vet kay naluya na siya og dili ko makadawat nga naay sakit si Mayor sa kidney. Kay last namong check up niya, walay nakita ang vet nga problema. Gisulayan og save namo si Mayor but sad to say, wa jud niya nakaya. Akong loyal nga friend died after 3 days lang gikan sa nibal-an namo nga naa siya sakit. Mura pud kog namatyan og igsuon kay for 10 years nga nag-uban mi, iisip na ako siyang pamilya. Sakit ito na ako nga adlaw gabi ko naghilak ug di ko makadawat nga nawala og kalit si Mayor na ako. Half pod sa kong heart ang namatay kay siya ako nasandigan sa mga panahon nga kanunay kong mag-inusara. Ug sa time nga gisave ko niya gikan sa mga daotang tao. Dahil ni kalit lang og sulod sa kong huna-huna nga what if gitoyo to og kuha si Mayor sa mga nagpuyo sa balay. What if sila ang nakaingon nga nagsakit si Mayor? What if isunod nila ang uban akong iro? Bisag wa diha si General ni Dongko sa mong balay aron tan-awon sila. Di siguro na ako makayo og mawala silang tanan og balay. Pagtan-aw nako, okay ra silang tulo. Na-relax ko gamay. Wala na ko naisulod sa balay kay naaman silang tulo sa garahe namo. Gusto unta ko kaayo nga iuban sila, pero daghan jud pod og iro silang Shandra. Nagdugay gid ko adto kay gibanding nako silang tulo. Aron dili sila ma-stress nga panlagsan na lang sila makita nako. Pero sa kalit lang, naay naghila ka sulod sa mong balay. O ang nakahadlok kay pareha sa kong tingog nga naghilang. Kanang bakho bitaw kayo. Sumotong wa nako nagduha-duha nga gidala nako tanan nako mga iro sa gawas. Maayo kay maoy pag-abot ni General. Naglibog yun min duha ni General ug asa na modalon ako mga iro. Dili ko nako mabilin bisag kinsa kay aggressive kay si Obama. Basig makadisgrasya pa. So wag yun yung laing choice, kundi ang ibalik na lang silang tulo sa mong balay. Ug ako'y laing nabuhat, kundi ang kwintasan silang tulo o grocery. Bisag katawan pa ko sa uban, ako'y pakialam kay gusto na ako nga safe sila sa mga daotang namuyo sa balay. Gipray po namong ni General nga unta, protektahan po sila. Pero sa usa ka adlaw nga nibalik mi ni General, kay magpakaon nila, Natingala ko ni Obama kay naay mga samad siyang lawas. Nakulbaan ko nagtanaw kay mura gipuspusan siyag maayo. Wala jud may kabalo kung unsay nahitabo. So moto nga naabot kami sa point nga nagbutang og CCTV sa gawas ug sa sulod sa mong balay. Aron ma-monitor nako og naaman gani mo attempt og pangawat. Nisugot si Papa og dugay na daw niyang gusto nga mag-install pero permi siyang makalimot sa kabisi. First 3 days, normal ra kanunay ako makita. Pero pagka 4th night na, natingala ming General kay nikalit lang og dihay mga nag-itom sa salon. Nga maklaro kayo, kay puti amo ang tiles. Ningon si Jan basig naaray na hagbong sa tiles. Pero sa gitutukan namo, nagkaanam og kadaghan og nasyakmig maayo nga mga footprints sa mga niklakra sa tiles. Nga murag mga tiil nga naglakaw, pero walay tao. Wala ko gagwanta og nagtanaw kay grabing panindog sa kong balibo. Si General ra ang nipadayon pero nakuratan po ko niya, kay gikalit niya gisira ang laptop. Iyon si General nga naa daw milabay sa camera. Sumotong ako'y kahadlo ka ni Abri og balik sa laptop, kay motanaw ko og naunsa na ako mga ero. Pagtanaw na mo sa sala nga part, nawala na ang mga tunog. Silang Obama, nagtapok na sa mong garahe. Wa gid ko makatarong og tulog ato. Gaabarihon pa ko sa kong laptop mga 2 AM na. Gusto ko makita ug okay ra ba ako mga ero. Pero mahadlok pud ko kung unsay ako makita ug basin mas worst pa sa nakita na mong channel. Pero pagkabuntag, ang mga ero kay okay raman. Ug hantod sa nakapalit naglote si Papa pero layo na ilahang genre. Gusto unta ko nga sa duol ra pod pero walay nakita si Papa. Gisugdan dayon ang balay.
Gihimo rang simple ni Papa aron dali ra mahuman ang balay. Sukad sa mga nahitabo namo, usahay na lang pod tigulian si Papa. Samot na nga wala na pod ko diha. Dili na pod sila makalihok og tarong sa balay kay si Mama mahadlok na. Nibalik na nga ni Mingaw ang balay kay di na may manguli o magstay og dugay. Og plan ni Papa nga og mahuman ang gipagama namong bag-o, ibaligya niya ang balay siyang nakaila kay himuon niya commercial building. Barato ra pod ang pagbaligya ni Papa. Daghan dayon ang nainteresado.